salamat Doc Bichos sa akong paggipo magtahod sa ato nga superintendent no si Dr. Roy Gaso sa mga kauban na mga pulos mga doctors, mga principals no Sir Marhom no mga kagawad sa Lanipaw natin mga gwapo ang mga masiligan ito Lanipaw no si Doc Basmayor mga kauban Dr. Rumampa no sa Tubaran tanang mga school heads kada karon dinhi ang atong kapitan si Kapitan Mansubayan si atong Lieutenant o Kapitan Makasalok no sa tanan nato nga mga katawan dinhi sa Lanipaw, Dulag, Kalilangan o asa ba Tubaran Manulog may buntag kaninyong tanan ang akong boss no Boss Noli siya ang akong kinakusgan ng kauban niya sa konseyo no ako di lang ako kaso na akong isulti kaninyo no sa tinuray lang mao ni akong ipaghambog kanunay ang Tagalanipaw ako na silang giadapt di lang po kong giadapt no ang sunod akong giadapt ang Kalilangan o Parugangan no of course sa Mandulog permanente na sa Tunduhan no pinangga ginako sa ikanayon pa ni Councilor Noli Pardillo pinangga ginako ni Kabukiran kay ngano taga-bukid mo ko sa una no nagtubo ko diya sa bukid biasa kong pagtubo sa bukid sama kaninyo naglisod ko sa kinabuhi o ako mo tuog yun no nga ang pag-eskwela ang edukasyon mao ra gyud yawi sa kalambuan o kalampusan natong tanan no kay sa tinuray lang sa di po na ko paghambog right kay ko sir right kay ko boss no ingon sila nga honor student ay ka sir ikan sa grade 1 hangtod sa grade school hangtod sa school oo honor student sa college pero hinumduman ninyo nga ang school head ang head teacher ang principal dito sa MUA akong papa o akong mama no may pabor pero sa tinuray lang no nilampos ta sa paningkamot o mo kini akong kanunay hungtan o mo ni akong kanunay nga paningkamutan o gani ako ni isugyot kang Roy no nga nalipay kay ko nga si Roy is adapting this no nga let us flood schools no kung kita magtanong og kahoy magtanong usab kitang eskwelahan para katong ato mga kabataan nga tuwa sa lagyo dili na sila mulakaw og layo ug ang ato nga mga bata maka-estudyo na sila sa numero o sa letra no bisa sa pagsugod lamang primary schools and then elementary school no kaya kung nagtuog yun nga mga bata kung kini sila makamao sila maka-eskwela hayag kayo ilang kaumaon pero kung di ka ni maka-eskwela ang mga kabataan dulumpas ang sitran ang kaumaon on our part sa local government no amo ning paningkamutan na bisan asa suot dinhi sa iligan maabot gayon sa karsada maabot sa dalan no maabot og dalan para ang atong maeskwelahan ato usab sumatisod dito para ang atong mga kabataan dili na mulakaw og layo para mag-eskwela mo na akong hangyo kang Roy Pon karon no nga kung asa to dapat ang dapat nga dunay graduate sa edukasyon diyan dapita ato nga encourage nga mubalik sila dito sa ilang barrio sa ilang sitio para sila ay atong mahimo nga magtutudlo no kay kung mubiya ang atong mga parente nga gikan dinhi kung mahuman sila sa ilang kurso edukasyon sa pananglitan magpabilin itaw nga dili kaabante ang atong gikanan no so ako maghangyo kini og kani ginahimo man ni Roy kung naay mga maestro mga maestra dinhi ani sila ibutang kung doon na mo mga parente sa barangay captain o mga barangay kagawad niya inyo marekomendar na kinahanglan ani sila magtudlo dili sila magtudlo kani ginahimo mo kasayad ako nga ginahimo ana ni Roy o sa kabahin na mo sa local government no ako kini panigurado kaninyo na ang kadalanan nato gikan dito sa Mandulog hangtod sa Parugangan mahuman kayo kini no kay gani isugta na tong karsada no kaning dalan nga gihimo nga
kikongkreto na isugdan sa DPWH nagsugdan kini sa atong panglantaw nga ang dalan sa kabukiran kinahanglan iyon ayuhon no so nagikan ka sa opisina sa mayor dili nigikan sa opisina sa congressman opisina sa mayor diin mo'y gisunod sa atong NEDA o sa atong Regional Development Council para ma-implementar kining maong mga proyekto so nakalatin na kanadya sa atong plano dalan gikan ngadto sa Bandulog padulong sa panrugangan kini ato gining pangahimuon o ato gining implementar gani kami ni City Councilor Noli Pardelio miaging bulan dito kami sa Malacañang ug amo kining gihatod ang maong proyekto plano gikan dito sa Lanipaw gikan dito sa Mandulog padulong sa panrugangan hanto dito sa Rugumon no naunta kining dalan mahimong sama niya na karong isugdan ug para sayon ang kabiyahe sa atong mga katawhan sayon pag-abot sa atong mga magtutudlo sayon usab maabot ang materyales para sa paghimo nato puhon og mga eskwelahan no so kaninyo tanan sultihan ko kamo wala ito lang gihunahuna wala sulod sa akong dughan nga lain kundi ang kalumpuan nato di sa kabukiran tarumon ang atong mga kalsada kinahanglan nga ang atong water supply maabot sa atong kabalayan sa atong mga katawhan o ang ato nga agrikultura kinahanglan tabangan gayon kaya nga akong damgo nga unta ang tagabukid mas hanggon sa tagaubos kaya ang atong kinabuhi haruhay kay daghan ang kay katuigan nga ang kabukiran ang katawhan na nag-antos sa kalisod nakalimtan pero ako na isaan ka ninyo kung ipadayon ko diha sa atong City Hall number 1 na atong unahon ang katong nakalimtan kinsay nakalimtan kita ganaa sa kabukiran no? So dili na ko tason kay masinapay mamulong ako mingon kamong taga Madulog Lanipaw Tulag Kalilangan number 1 kamo sa akong dughan sama na mingon si Roy Caso basta iligan number 1 kamo number 1 sa akong dughan o walang iwanan o mayong punto kaninyong plan. Thank you so much, Vice Mayor Honorable Jimar de la Cruz. Basta iligan!